kita ta lasmate daytang duha. Ang best friend ko suot mo mangiki ko unsa kining gibati ko na love at first sight nimo. Pag-abot sa balay natingala si mama, dili na ko palaaway. Inspired na ba kuno ako matud ni papa? Ingon ko ngano di ay ang picture mo sa Facebook ko gisud ko. Ang homework nakalimtan ko tungod ra cute nimo. Kung magsukat ta dili cute kumutagad kay mauwaw ko nimo. Kung wala na kamingawon ko, asa ka man karon. Kung sa puton ko matingala ka, dili ko makatutok nimo. Guilty ko na in love na cute ko siguro kanimo. Di gyud ko magpadala kaya ko estudyante pa. Kaugmaon ko ang gipangandoy ko. Saraman na kung magkahuman na ta. Ang mga saad ko ni mama o papa, dili na ko pakiaso. Ang pagtuunog ang edukasyon ang akong una. Tambang sa kinikanan para gyud sa ato kayuhan. Study first before gugma para sa atong kaugmaon. Study first before gugma para sa ato